Gipatinaw ni Davao Light and Power Company kung DLPC spokesperson Fermin Edelion kung nganong misaka ang bill sa kuryente sa bulan sa Hunyo 2026. Matod ni Edelion, usa sa rason niini mao ang mitaas nga presyo sa wholesale electricity spot market kung WESM tungod sa nipis nga supply sa kuryente sa nasod. Nga rason sab sa pagtaas sa generation charge nga dakong hinungdan sa pagsaka sa bayranan sa kuryente. Diin gikan sa 10.35 pesos per kilowatt hour niadtong miaging bulan, misaka kini og 1.95 pesos. Rason nga nahimo kini nga 12.30 pesos per kilowatt hour. Ang reason ng linsaka ni siya, it has something to do with pagsaka sa presyo sa kuryente sa merkado. Particularly kini tawag ato na wholesale electricity spot market o WESM. Linsaka ang ilahang paligya sa kuryente karon. Kato lang, pag kay tungod adunay pagnipis, adunay kanang apektado ang ato ang overall rate. Now, pila ba pagsaka, ninsaka sa by 1 pesos 0.95 centavos. So karon ang rate nato, overall rate nato sa Davao Light na sa 12 pesos 0.30 centavos per kilowatt hour, kumpara ni aging bulan nato sa 10 pesos 35 centavos. Dugang pa nga dili lang ang DLPC ang apektado niini, apan lakip na sab ang halos tanan power utility tungod adunay mga planta nga nahunong sa operasyon at tungod sa maintenance og kadaot nga nakaapekto sab sa power supply ilabi na sa Luzon, Visayas, lakip na ang Mindanao. Subay niini, giklaro sab ni Edelion nga ang electricity rate gilangkuban sa upat ka components nga mao ang generation, transmission, distribution ug other charges sama sa buwis. Diin kun mosaka ang generation charge, maapektuhan usab ang ubang components sa bill hinungdan sa mas taas nga bayranan sa mga konsumidor. And ako na po siguro klaro mambi lang ni siya Davao Light ang apektado ani but halos tanang power distribution utility apektado ani. And klaro na po nako na there are 4 components sa tong rate: generation, transmission, distribution, mo rin din siya sa moa, and other government charges including taxes. So mosaka ang generation, most likely mosaka po ning mga ikopat na kaning other government charges including taxes. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyo Man, Will Duran, Totok, RMN.